Sa maning kanding nga matay high-tech rig yung panahon ron. Kaya ano, hasta ang kanding magkwintas na kaliro. Oh my Ah, God. nga ni kanding nga ikaw. Unsa kay ko ana ni akong kanding no? Mabdos ba ni akong kanding? Hindi nagdagan na kaliro. Di ba ka ang anak ani murag kaliro? A few moments later. Karon ako ning kuha ning kaliro. Kay bisag inigma ako na ang panahon, inigma anak ni siya. Ang anak maglungag na kay na may kaliro. Oh my God. Ari na ko. 1 hour later. Kandinga ka, maglungag ka? Na, hapon naman gud ron. Tigpanyapon naman ron. Di ato lang ni kwaon be kay basig na kaluto na ni siya kay nang iyaman maglungag. Sus, lumpi naman ni sud ani di. Maunsan ka ni kandinga eh. A few moments later. Inahan sa katong mga kandinga, turo ba nga tingkag maya? Hala ay mura man taon ni. Saan ni kandinga kanli? Oh. Wa ko kasabot ani kandinga do. Mo ni kanding sa mga Pinoy, di ay. Masih English kanding mah? Goat. Ah?